Damdaman mo! Paminaw, paminaw, o marong kita. Kung pulong sa Diyos, imong sundon, ang kinabuhi mo mahimong mauswagon. Sa pagtuo, pagbuhat sa kamatuoran, ang panalangin sa Ginoo atong masinati. Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswag. Basta ang pulong sa Diyos imong mabuhat, paglaom mo kusog imong maangkon. O kinabuhi ko, mugasi ko, sa pulong sa Diyos kita mo barog. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Diyos imong mabuhat. Reverend Gideon Candelario, magwawali ug magtatambag, sumala sa balaan kasulatan. Pulong sa Diyos, buhatan! Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswan. Basta ang pulong sa Diyos imong mabuhat, paglaho mo kusog imong maangkon. Mo kinabuhi ko, mo kasi ko, sa pulong sa Diyos kita bubaro. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Diyos imong mabuhat. Mo kinabuhi ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Amahan mo nga Dios sa makagagahom. Salamat sa kadaugan, salamat Amahan sa walay hunong nga pagtagpo sa imong pagatiman, sa imong paghatag kusog, pagpanalipod sa tanan. Kami salig kanimo. Nabati ug masinatian sa matagusa ang imong walay hunong nga pag-amuma. Busa niya kami Amahan aron sa pagdaig, pagpasalamat sa imuhang walay hunong nga pagatiman, pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa matagusa. Niya kami o Dios aron sa paghalad na usab sa among kinabuhi, sa pagpamati, pagkat-on sa imong mga mensahe ug pag-inambitay sa mga butang nga gikinahanglan nga among madunggan sa amo karon nga panag-uban, aron kami mas malig-on ug madasig diha sa unahan sa pagpadayon namo sa pagkinabuhi sa pag-alagad kanimo lamang. Salamat o Dios kanining adlaw, nining taknaa nga sa amo karong panag-uban dunay mga kaigsunan nga mamaayo, mabag-o, madasig, malig-on aron kami andam kanunay sa mga butang nga imuhang giandam sa matagusa. We declare blessing sa matagusa Amahan in Jesus name. Amen o amen. Maayong gabi maayong pakiguban. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios magpanayon sa pagpanalangin kanimo o kanatong tanan. Unsay mga butang nga imong giampingan. Okay, mayong gabi mayong pakiguban. Kumusta mo? Og ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kalipay, kalinaw og simpre sa panalangin sa Ginoo.
yutag balay og salapi, kiniawayan lang unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo. Akong gipasalamatan ng Dios mga kaigsuonan sa kaalam nga akong gipangayo sa kunang pangayo sa Ginoo nga bisan ginagmay ra nga akong makatunan gamay nga pag-play sa bass, sa gitar, sa keyboard o sa uban pang mga instrument nga gikinahanglan akong gamiton sa ato ang mga awit makalangit o gihatag yun sa Ginoo aron ang ato ang mga awit makalangit nga atong nahimugso sa ato nga panag-uban ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko matagaan og insaktong sonata sama aning ayaw usiki og langit ang pilia. Samtang adlawan pa makapili pa kita. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa pagatiman sa Ginoo og ang ato karong paghisgutan mao ang wali ni Jesus Christ diha sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13. Ay Biblia bayag matuman. Mayong gabi may pakiguban ni Rosan Pisan Gulo. Good evening. Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Buhaton mo aron malipay ang Ginoo. Og maayo nga pakiguban ni Linlin Garganera. Good evening pastor uban sa imuhang family og sa tanang naminaw. Og maayo nga pakiguban ni Rivi Bindoy. Maayong gabi pastor og Sister Maricel Henriksen from Sweden. Maayong gabi ninyo diha sis. Kumusta mo diha? Pabilion kaniya. Siguro apit na mo maka-are dire bitaw no. Maoy mo saksi Dire niya puyo. Kay daghan dire nga kanang presko nga mga sudan nga maoy gyoy makatabang labi na gyud sa atong panglawas. Maayong gabi may pagiguban ni Ninit Soliman. Maayong gabi request kog song kay buti-buti mo. Sige. Awit makalangit nga ato ang tagaan dire no. Kay buti-buti mo. Ato ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsuonan sa ato nga panag-uban. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios magpanalangin kanimo kanatong tanan niining ato karong panag-uban. Mayong gabi mayong pagiguban ni Helen Arinto og mayong gabi ni Jocelyn Oliger. Ug matud pa maayong gabi Pastor Gideon Candelario ug sa tanang naminaw karon imong programa. Salamat sa Ginoo makapaminaw na pod sa iyahang mga pulong. Si Risa Hogoder, maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang na viewers and God bless. Oy salamat kaayo sa pag-share ni Sister Maricel Henriksen sa atong programa sa iyahang mga friend ug sa iyahang mga kaila. Salamat kayo Sister Maricel. Maayong gabi ni Joel Corisima. Maayong gabi Pastor Wansing from Gango Assembly of God Church, Usami City. Maayong gabi ni Joel Corisima. Maayong gabi ni Jocelyn Oligar. Okay, salamat kayo. Unya akong ipasalamatan ng Dios sa kalampusan sa amo ang mga klase og pila na lang kaang mga kaigsuonan mahuman mi sa 16 ka module mahuman na pod ang amo ang basic pastoral. Unya lain na pod nga tikang sa mga mag-basic pastoral og ako nagtuo nga naagyud sila mga nakatunan gani usas akong pasalamatan ang Dios tungod kay naanay mga tao nga nagdala na pod og mga simbahan tungod kay gisangkapan o giandam sila sa Ginoo sa mga buluhaton alang sa mga katawhan nga balikanan sa atong Ginoo. Mayong gabi ni
ni Ronel Barbon. Maayong gabi nimo diha Ronel, og maayong adlaw diha pastora og sa tanan gikan ni Maricel Henriksen. Og maayong gabi di ay sige no, maayong gabi maayong pakiguban. Si Tatay Arnold, maayong gabi tay, kung madayon ang blessing merit sa kuan gindakpan kay gitawagan ko kagabi ako kunoy pa kuanon sa kasal dito sa gindakpan dito sa diha sa dili mo na talibon usa na diha talibon talibon diha gindakpan kita-kita na ta kung madayon tayo no. Mayong gabi ni Albert Samong. Good evening Pastor, Wansing from Naval Biliran Province. Mayong gabi may pakiguban ni Sister Josephine Vicente. Mayong gabi ninyo diha sis og ni Tatay Pedro, mga Vicente family o ni Nanay Dominga diha. Kamusta mo diha? Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. O ako nagtuo nga ang Dios padayon magapamuhat sa atong panag-uban no. O dalaygon ang Dios padayon hatag og mga mensahe labi na gyud sa atong panag-uban niining taknaa. Og maayong gabi ni Brother Gilon og ni Sister Annalisa. Mayong gabi Pastor, good evening sa tanang mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Kay salamat kaayo sa Ginoo. Og pasalamat ko sa Ginoo no sa padayon akong giday gipasidunggan ng Dios sa kinabuhi no sa atong igsuon from Sweden. Mo gigamit gyud nga nahimong kompleto kining atong recording studio. Dugay man tuod ni naka-function at last karon nakakat-on na gyud taon ko nga ako ra gyoy mo hands-on sa pag-record. Ako kini nga Sister Maricel, salamat kaayo sa Ginoo gyud no nga iyang gihatag ang ako ang gipangayo nga kaalam nga di na ko magkinahanglan og kanang mga tao nga maoy mo hands-on gyud sa pag mixing. Kani nga kanta akong gipangayo sa Ginoo nga tagaan ko niya mga ideya kahibalo sa pagmixing, sa paggamit sa bass, sa keyboard nga dili bitaw kanang naapod say gamay nga quality. Unya akong gipasalamatan ang Dios nga murag nagkanindot-nindot gamay sa ako lang paminaw no, sa ako lang paminaw po noon. Unsay mga butang Og maayong gabi, maayong nga pagpaminaw Sister Maricel. Yes Pastor. Okay. Anhagin ko diha. O di ba? Kay nananom ko og gabi. Kay kanang gabi ako imuutan unya tunuan askang balik-balikan. Ngano man pagkaninduta. Gabi gyud kanang udlot nga gabi unya palaya og gamay unya tunuan as pagkaninduta. Na ay bag-o nga kanon, na ay bahaw nga kanon, hurot. Mana nga nananom ko gabi. Unya namuhi kog isda. Unya namuhi kog manok. Oh, di ba? Unya adang panahon na basig natay kanding. Mag-ihaw ta. Oh, sige ra tag-ihaw. Kay mao man gyud na pinakanindot nga sudan diri ato ang lugar. Salamat kay sa Ginoo, no? Si Ailer, no? Learn more. Good evening from Gingoog. Sister Rosa Chin from Taiwan. Matud pa hello, Pastor. Maayong gabi. Kumusta mo diha tanan? Request Pastor kung naay extra nga oras kanang gipili kaniya Bisaya worship song. Daghang kaayong salamat advance Pastor. Ang Dios gugma og kalinaw mag-uban kanatong tanan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Kanindota. Okay, salamat kaayo. Ako ning pangatawon Sister Rosa Chin. Imuha nga request nga gipili kaniya. Tanang binuhatan mo, gantihan sa Ginoo. Unsay buhaton mo, aron malipay ang Ginoo. Unsay angay baton na, aron maabling kalangitan. Abli ang Biblia, aron masayod ka nga ang kabuhat ko
ako'y musaksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit Sister Rosa Shen, kanang dili na ko makitaan dire sa Bisbisaya o niya kadaghan maguni siya nga kanta. Pwede ka nang kinsay singer o kinsay composer kaning gipili kaniya kay akong makitaan dire kuan kanang daghan nga kanta na ay gipili kaniya pero Sadrax Sambero o Sambro mao ba? Kinsa pag yun dire na ay Bisbisaya Christian worship pero daghan manggod pero akong tan-awon kung mauna ba niya ang mag-una. Sige. Maayong gabi ni Tatay Arnold, maayong gabi Pastor, nagtan-aw og daminaw ko sa imuhang programa. Maayong gabi tayo no sa pag-usab. O kumusta mo diha sa Mandawi? ayod ka nga ang Sa mga nahimo na tong kanta diri sa ato nga programa, labi na sa ato ang recording studio, labi na sa mga nahuman na acoustic, asama anang Hesus pagkamaayo mo, ako anang butangan og drums, ako anang butangan og murag ipulban ako na siya niya katong magmauswagon or nagmauswagon ako tong ipulban ngadto. Sige. Gipili ka niya mao na siguro niya mao nag-una Sister Rosa Shen. Mayong gabi ni Ray Sumampong ug maayong nga pakiguban ni Richard Luna, maayong gabi Pastor Gideon from Davao Talumo. God happy bless Pastor og sa tibok nimong pamilya. Salamat Pastor og sa mensahe nga amon asa mapaminaw. Inindot kayo mensahe karon mga kaigsonan naghisgot sa pulong ang magpadayon maura gay maluwas. So ato nang tagaan unyag pagtagad mahitungod ni ining wali ni Jesus nga gisulat ni Apostol Mateo diha sa Mateo 24 versikulo 13. Mayong gabi ni John Candilenia. Okay. Kanta dito sa cross. O kining dito sa cross ako ni full band kay kuan ra to keyboard ra og electric ang akong gigamit. So duha ra ka instrument unya wala pa nako mabuti og kanang full band. Ako siguro nang mabutangan gyud ngadto para mas masiprahan pod sa mga simbahan nga full band og instrument. Mayong gabi may pakiguban ni Elsie Aradasa. Good evening Pastor sa tanang minaw. Si Jocelyn Oligar, maayong gabi request kog ikaw ang kusog. Si Pili Impis, maayong nga pakiguban. Si Lina Alis na Kwamag. Good evening Pastor, dalay gud ang Dios sa imong kinabuhi Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo nga imong gipaambit kanamo karong gabi una. Kay bless you, God bless you Pastor and your family. Mayong gabi, mayong nga pagkiuban Sister Teresa sa Ligan. Mayong gabi watching from Maitom, Sarangani Province. O request song Goodness of God. Sige. Mayong gabi Pastor og sa tanan nga naminaw from Hope Cabalyas or Gabalias. Risami Marosino. Good evening Pastor watching here in Linantuyan. Mayong gabi sa ato mga kigsunan diha sa Linantuyan. Kumusta mo diha? Ako nagtuo nga namo kanunay sa Kalipay. Ikaw na himutan nagmatinumanon nga sulugoon adunahan o kabos ikaw gipili kay ang mga buhat mo pinasahi. Mayong gabi may pakiguban matutawaw Pastor. Salamat sa Ginoo. Samuel Hilos, mayong nga pakiguban ni Sister Lumapay Janisa. Good evening Pastor. Praise God, maayong gabi Pastor and your family watching here in Manila. Prayer request Pastor, ako pagpaning palad
Pa-Saudi na sad ka, Sister Janisa. Sige, sige. Ang Dios paghahatag kanimo og kalampusan o mag-uban ang Dios sa imuhang mga biyahe. Og maayo nga pakig-uban ni Chari De Villeras Flores. Happy listening, Angel. Dong Angel, happy listening. Okay, mayong gabi, may pakig-uban, awit pagkalangit sa atong nga programa dito sa Cross. Mayong pakig-uban ni Rizal og unsa man ni pagbasa kiyo nga negra. Sige, Rizal kiyo. Kay kung napanitis to mo, mura nagkiyot. Kay mao man ni spelling sa lugar dito sa kiyot. Kiyo. Mayong gabi from Pankiggiran, Mantuyop. Asa man ni Mantuyop? Mayong gabi ninyo di Rizal, no? Ang Dios magapanalangin sa inyong pagtumbaya. Si Bing Dandan, maayong nga pakiguban. Si GD Patinia Dinoyo, maayong gabi ni GD. Si Kim Inovio Larissa, maayong nga pakiguban. Yamsis Mohot, maayong gabi, Pastor Dalaygon, ang atong Ginoo sa tanang panahon, once in from Bukidnon. God bless you, Pastor. Request daayon kog kanta, Pastor, may panahon ka pa, by Joey Paitan. Maayong nga pakiguban ni Kim Inovio Larissa. By the way, kaning dito sa Cross mga gaisonan, ato ning ma-full band, na ay nindot aning kanang sit-up mixing. Akong ako ani siyang tunan kung unsa ang mga timing, iyang impo, iyang tempo, sa impo and tempo di ay no, ang iyang kanang song of emotional na ay siguro daghan pag yun nga kinahanglan akong tunan, labi na gyud sa mga ngaan, no? O niya ako nang gipasalamatan ang Dios nga naghatag sa kusog. O niya padayon ko niyang gitagaan og mayong panglawas. O niya kompleto gyud nga kayuhan. Gani pila na kaadlaw mga kaigsonan nga dili na ko magamit og eyeglass. O niya di na pud ko malipong. Kusog na pud ko mo lakaw. O di ba? Pagkanindota sa taas-taas nga higayon nga gihulat nako ang tubag ug ang pagrelas sa Ginoo sa akong gihangyo ihatag yun sa Ginoo. Ana ra gyud lahutay ra gyud ta mga igsoon kay mao man gyud nay gipakita o gibilin nga instruction sa atong Ginoo nga kung moampo ka uban ning paglahutay diha sa paglahutay gamita ang pagpailob. Mayong gabi, mayong pakig-uban ni Jean Gian Kongkelia anip, mayong gabi ninyo diha sis or mayong gabi kaninyo diha mga anak. Mga anak bitaw, no? Good evening tatay pastor, hanaw pa ko maka-live jud apan nag-reply ko basta di busy. Salamat tatay pastor sa mga pag-ampo request ko. Song tatay pastor, tawag sa pagkabalaan, salamat kaayo. Awa naman kamo tunga sa tong klase. After sa ika-16 nga module, mudawan na og certificate ang katong ning lahutay. Pero kung makabalik, balik lang, no? Kay usas ako ang gitinguha nganong kinahanglan gyud kung mohatag og basic pastoral training certificate nga nagpamatuod nga naagyo mo'y nakatunan. Nga dili dapat ninyong kalimtan og dili pod ninyo dapat ipadaplin lang. Kay kanang tanan gisalig o gitiyal sa Dios aron imong gamiton sa ingon sa iyang pag-abot o pagbalik do na kay ganti. Kay ang atong mga nakatunan nga atong gamit sa pag-alagad sa Ginoo gantihan gyud niya. Dili ginupakyas ang Ginoo sa bilin sa iyang mga mensahe. Maayong gabi ni Nurse Buyan, Sir Linaro Tumaudos, Sister Lisel Daloso Sentina, maayong gabi pastor ug sa imong pamilya. Tanan nga naka-tune in. Good evening, dalaygon ang Dios. Okay, maayong gabi may pakiguban ni Pastor Dante Rois, si Brother Nilo Mabasa. Good evening. Okay. Og maayong gabi Pastor Wansing from Barangay Tagunon, Danau City. Shout out sa akong pamilya diha sa Santa Cruz, Liloan, Cebu. Okay, maayong gabi may pakiguban.
Si Julito Amumonpon, maayong gabi pastor, nagtanaw mi sa imong live diri sa Basak, Lapu-Lapu City. And God bless pastor. Oy, salamat kay sa inyong pagtumbaya. Ganahan ko atong wali nimo tay pastor katong about sa anak. Naminaw jud ko ato kay igo kayo ko sa wali. Apan tambal og lesson para nako. Pray to all kabataan labi na jud karon daghanang nahitabo krimen need jud word of God kada eskwelahan karon. Bitaw no? Bati na kaayo ang mga balita nga doon na krimen inside the school. Grabe, mga high school pa lang. Niya natoy balita no, naiupat kabuk patay o niya naiunom kabuk angol. Nya grabe pag yun ang trauma sa mga kuan gyud ana, mga estudyante. Siyempre kung makadungog og buto, dili na basta-basta labi na sa inside sa room. Grabe na kakusog, matrauma unya mataranta unya kung sa sundalo pa na mawar siya. Una nga kana bitong pag kanang gihugon-hugon nila nga ang Biblia iklase itudlo sa eskwelahan, maunay bugto nga pamaagi aron ang mga kadaot or kana bitang pantay mawagtang gina kay muhari manggod ang gugma kon ang pulong sa Dios mao'y masabtan sa mga estudyante. Una nga tong iampo nga naabitaw ang mga senador mohimo silag balaod nga makagama silag balaod nga ang Biblia itudlo og iklase gyud sa kana bitawng diha sa eskwelahan unya ang mutudlo ang mga pastor. Kay lisod na pod kaayo nga naatoy giklase pero tudloan mo pod ang mga bata sa wala gitudlo sa Biblia. Tudloan ang mga bata sa dili pagsimba sa kanang pagsimba sa dili sa wala itudlo sa Biblia. Na ay mga arkanghel mga wala gyud. Mo na nga atong iampo nga ang mutudlo kana gyung nagdumalag mga simbahan. Kana mga tao nga active diha sa mga kasimbahanan. Maunay ato ang dadon sa mga pag-ampo nga tagaan sa ato ang gobyerno o sa atong nasod ang bili sa kanabitang pulong sa atong buhi nga Dios labi na gyud sa Biblia. Kay mao gyud na pinaka-importante, no? Okay, salamat kayo sa nag-request dito sa cross. O niya ako sa ning tagaan og pagtagad, no? Katong akong gigama kaganina nga ayaw usiki. Ayaw usiki. Sige. Ako asa ning tagaan og pagtagad, no? Kining awit nga ayaw usiki kay bag-o na ko ning nagama unya duha ka kanta ang akong nagama karon lang adlaw. Kay wala man ko mo trabaho. Nagtrabaho ko dire sa ato arang recording studio, gama kong kanta. Ayaw usiki. Mayong gabi, may pakiguban ni Nini Bayarkal, Manila. Mayong gabi, Pastor. Salamat kay makadungog na pod mi karon sa pulong sa Ginoo. God bless nimo, Pastor, ug sa imuhang tibok pamilya. Okay, sa dili pa ko musugod di ay mga kaigsuonan sa mga minsay sa Ginoo. Diha sa Mateo 24:13, akong gidasig ang matag usa nga inyo ning basahon karon. Unya sa inyong pagbasa, tubaga kining ako ang ipangutana ninyong tanan. Ang pangutana, kung unsa ang asat adapit angay mo lahotay, angay asat adapit angay mo padayon, no? Asa unsay angay natong ipadayon kumbaga, or unsay angay natong buhaton nga nagpamatuod nga kita nagpadayon. Mayong gabi ni Shirley Naro og si Maiti Madagat. Mayong gabi ni Felix Sanginlan og ni Ermelinda Milin. Mayong gabi og mayong nga pakiguban matud paminaw mi dire sa Sulungon, La Libertad from Felix Sangilan Laginon. Og mayong gabi ni Ruel Puyota. Mayong nga pakiguban ni Sister Vivian. Okay. Og ni Joanna Okulampon si Helen Amrento Bueno. Mayong gabi may pakiguban og pohon pastor ang gama
gama ka karaoke sa mga kanta nimo, Pastor. Gideon, uban sa tabang sa Ginoo. Ako ning anak ko'y mga -1, anak ko'y mga inig kanang say tawag ana, i-import man siguro to, export ba to? Inig-export na ako, import or export ba to ang tawag ato? Na ko'y gi-save na ko sa ato ang files, sa ato ang mga compose, ang mga -1. Ang ako na lang pagama og mga video kay mura og kinahanglan ko og kana bitawng taas nga mga oras sa paggamag mga video para sa ato ang karaoke. Wala ra gyud ta. Kay ang Ginoo Mayong gabi, may pakiguban ni Panialis Marites. Good evening, Pastor. I'm watching from Paridel, Osamis Occidental. linuhatan dayago Una sa itong programa, alas 7:41. Mayong gabi ni Nong Napoleon Romano Dinglasa. Magandang gabi, Pastor G. Musta ang panahon ninyo dyan? Kay kami ang kumustahon diri, puro baha diri pas. Ano ang paksa or teksto maghulat lang mi sa pagtalakay. Ako ning igtagsa si Napoleon Romano Dinglasa. Kay mura magkatong kinaraan kaayo nung Napoleon, katong murabag og kanang sulat-sulat. Murag sulat-sulat bitaw sa una nga ihulog pa dito sa post office, kinahanglan ang sobre nga sudlan email, kay para moabot yun sa address diin nimo gipadala, no? Unya moingon din dito, kumusta mo diha nong, kumusta mo diha noy, hinaot nga naa mo kanunay sa maayong panglawas, kay kon kami ang inyong pangustahon, okay ra gyud, malipayon. Amara ginahana bitaw, no? O mayong gabi, mayong nga pakiguban ni mobalik ko pohon tatay ni Gian. Sige padayon ra gyud, no? Si Mir, mayong gabi. Salamat, Pastor. God bless your family gikan lumapay. Sister Norbert ayon transi, mayong gabi, Pastor. Ug sa tanang viewers and listeners ning maong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pagatiman kanato. Watching here Bindoy. Mayong gabi ni Princess Diana og ni Brad Junjun Barolo og ni Sister Gretchen. Mayong gabi, mayong pagiguban. dadon sa hukmanan Mayong pagiguban ni George Balilahon. Mayong gabi ni Roy. Mayong gabi ninyo diha, bes. Kumusta mo? Kung ako inyong pangumustahon, okay ra gyud, mukaon lang kuron. Bitaw na. Mayong gabi ni Andrisa o ni Evangeline. Mayong gabi. Mayong gabi, Pastor. Nindot nga mga patulunan nimo daghang kalag matabangan. Matulog sa ko. Ay sige, Sister Maricel. Tulog sa diha aron maka-relax ka o niya makakuha na pod og makatigom na pod og kusog para na pod sa sunod nga hukna. ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiya mo ayaw pailan sa kahilayan kay ang tinuod nga kalipay na kang Kristo Ayaw usike. Kinindot kayo nga mga awit, mga kaigsunan nga dili na to usikan ang adlaw. Kay ang adlaw mubalik pero ang pizza di na gyud, no? Mubalik ang bulan kanang numero pero ang tuig dili na. Kanunay nagtaas ang tuig. So nanakakaron sa 2026 sa una kainomdom ko murag na apag yun sa 1990s. Unya wa pa gyud kalibutan mahitungod sa dagan sa gobyerno. Karon na ko'y pagpakabana unya nasabdan na ako unsa gyud ning gobyerno. Murag na gyud ta sa pangidaron mga kaigsunan nga
lahi gyud kaysa unang panahon. Murag hapit na po mo balak. Sige. Adto ta sa paghisgot mga kaigsuonan sa pulong sa Ginoo sa Mateo kapitulo 24. Unya bersikulo 13. Kini maong mensahe mga kaigsuonan, maghatag ni natok mga ideya kung unsay angay nato nga buhaton nga o asa tadapit mo padayon, asa tadapit kana bitawng manlimbasog, maningkamot. Diha sa giwali ni Jesus sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13. Kini maong bersikulo siguro ikaw ug ako dili na ta kahinomdom kung kanus apa nato ni nadunggan. Dili na nato maihap kung kapila na nato ni dunggan sa mga wali, sa mga simbahan o sa mga wali diha sa radyo, sa mga wali diha sa cellphone. Kini maong bersikulo muingon ko nga grabe na ni kadugay nga giwali. Pero sa matag pamati nako ni ining mga mensahe, dunay mga bag-o o kanunay bag-o. Dunay mga kanabitaw mo yung ko nga matawag na to nga presko nga mga mensahe. Ingon din nga apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang mga konteksto dinhi gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3. Sa bersikulo 3 ingon dinhi ang mga kasamok ug mga paglotos. Okay. Sa atong pagpangalagad ug paghulat sa saad nga siya mobalik, ikaw ug ako kanunay gipahinumduman sa Dios diha sa iya mga mensahe, diha sa iya mga sulat. Nga sa atong paghulat, kinahanglan dili ta mabag-uhan sa mga pulong kalisod, kasakit, kaguol, kabugaton, o bisan unsa mga problema. Kay maghisgot ganita sa pulong pagluhutay, kanang word paglahutay, dili gyud na siya magbulag sa pulong lisod, kalisod, kasakit, kaguol. Siguro makasud pa gani ang mga pulong nga gitawag kabugaton, kasamok ug uban pa nga dili sayon og dili kana bitawng dili imahimong makaingon tang excited nga atong agian, nga atong masinatian sa atong pag-alagad. Pero doon ay mga mensahe nga ako ang na dawat mga kaigsuonan samtang na malandong ko nini mga mensahe nga kinahanglan nga ato ang makit-an og mautingkay sa atong kaugalingon. Kini mga mensahe nga gihatag sa Ginoo sa ato karong panag-uban. Ang pulong mensahe manukad kini sa usa ka pangutana, asa ta dapat mulahutay. Unsay angay natong buhaton nga nagpamatuod nga kita minglahutay? Asa ta dapat mulahutay? Mga igsuon, ikaw ug ako kitang tanan, miagi nag mga kalisod, miagi nag mga pagsulay. Kung mag-iskot ag mga pagsulay, dunay mga pagsulay nga naas ato ang pagsabot nga diin atong naapsan pagsulay pero
usa di ay ka mga pamaagi aron mahigmata ta, aron sa ingon mas makatuna na to ang pag-alagad sa Dios, ang pagsimba sa Dios, ang pagbuhat sa mga butang nga ikalipay sa Dios. Kay diha sa mga kalisod, sa mga kagulanan, sa mga kasakitan, si Haring Solomon nagsulti nga maunay mga muingon ko nga instrumento diin makatikang ta sa insakto nga pag-alagad. Kay ingon si Haring Solomon nga usahay kinahanglan gyud or kinahanglan makasinati kitag mapait, makasinati tag pait, isa pata makakaton. So kung doon na di ay mga kalisod ug doon na di ay mga kabugaton, kagulanan, balatian o guban pa, dili di ay na siya, kumbaga dili di gina siya ingon, makaingon ta nga pagsuway. Usa di ay na siya ka mga lamas, moingon tang usa di ay na siya ka mga lamas nga mao'y makapanindot sa atong pag-alagad sa Dios. Kay kung walay mga pagsulay, walay mga kasamok, kasakit, kaguol, dili na to matugkad og mailhan kung unsa ang atong gikinahanglan sa pag-alagad sa Ginoo. Samtang na malandong ko nini mong mensahe, mga igsuon, daghang mga nakit-an nako nga kinaiya sa tao, o daghan nga mga nakit-an nako diha sa akong pagpamalandong, even diha sa akong nauna, nga dunay mga tao, mga kaigsunan nga nagtuo nga naa sila sa paglahutay tungod kay naa sila sa pagsimba, naa sila sa kanabitawng pagpadayon o pag-atin o mga fellowship, naa kanunay sa gitawag pulong pagtuo. Pero ang tinuot nga tao nga naa sa paglahutay, una nga akong nakit-an, dunay gibuhat. Ang pulong paglahutay, mga kaigsunan, dili din siya makit-an sa pulong lamang. Dili din siya makit-an, mga kaigsunan, sa imahinasyon. Ang pulong paglahutay makit-an ug mapamatud-an sa pagpadayon nimo sa pagbuhat. Sa muna nga ang pangutana, mga kaigsunan, asa di ay ta kinahanglan mo lahutay? Asa di ay ta kinahanglan mo lahutay? Mga igsuon, mao ni ang ato karong tukion nga kinahanglan nato nga tan-awon sa atong kaugalingon kung naa pa ba ta tinuod sa paglahutay. Kay kung wala nato buhata ang pulong paglahutay, dili nato masudlan ang dapit sa kaluwasan. Kay ang giingon ni Jesus, mga kaigsunan, apan ang mupadayon, apan ang mulahutay, mauray maluwas ang magpadayon, hangtod sa katapusan, mauray maluwas. Ang pinaka punto sa giwali ni Jesus kanang finishing line, kanang pinakatumoy, pinaka-ending na gyud sa ato ang gininhawa, sa ato ang kinabuhi, nga ning lahutay ta, ning padayon ta, bisan kung naas mga kalisod, bisan kung naas sa kasakit, bisan kung naa sa kagulanan, bisan taliwala sa kasamo, o uban pa nga dili sayon nga sitwasyon. Mga igsuon, ang tao nga mupadayon, ang tao nga mulahutay,
katong tawo nga dunay gibuhat, katong tawo nga dunay gihimo. Labi na gyud diha sa iyang pag-alagad sa Dios. Ang pulong pag-alagad, dili po na nimo makit-an nga nag-alagad ang usa ka tawo kung wala say gibuhat. Gani, napamanggani mga tao diha sa Biblia nga doon na sila gibuhat pero wala di ay sila kaalagad sa Dios. Samot na siguro tong mga tao nga igo na lang moingon nga nagtuo pero walay gihimo. Doon na pamanggani mga tao nga dunay gibuhat, dunay gisakripisyo apan wa manggani sila kaalagad sa Dios. Kay ang tinuod nga pag-alagad mga kaigsuonan, grabe ka klaro sa diskusyon ni Apostol Pablo. Maghisgot ta sa pag-alagad mga kaigsuonan, grabe gyud ka klaro. Dili pagpakitang tao. Dili lang imahinasyon. Dili lang pag-angkon nga Kristohanon born again, tinun-an o magtotoo o dunay simbahan. Ang tinuod nga pag-alagad sumala sa sulat ni Apostol Pablo diha sa kapitulo 12 sa Roma. Kanang naay pagpanugyan. Sa kinatibuk-ang kinabuhi, unya gitugyan ni siya nga dili kana bitawng pinugos. Gitugyan sang halad. Ang pulong halad mga kaigsuonan, dili na ikaw tag-iya. Gihalad na nimo ang imong kaugalingon. Ang Dios mo'y tag-iya. Giatiman nato ang atong kaugalingon tungod kay naay na nag-iya niini. Ug sa atong pag-atiman kinahanglan atong ampingan. Kay kinahanglan magpabili ni siyang matarong balaan. Unya ingon siya dinhi kanunay makapahimuot kaniya. Kay naghisgot si Apostol Pablo sa maong bersikulo ug iyaning gita tagaag uluhan ang pag-alagad sa Dios. Kini bitawng apan ang magpadayon hangtod sa katapusan mauray maluwas. Kanang word nagpadayon, kana bitawng diin ka gibutang ni Lord pero wala ka muhawa. Wala ka mo tipas. Unsay giingon ni Jesus, ang usa ka tawo nga magsugod og daro, kinahanglan nga dili siya mulingi sa wala o mulingi sa tuo. Kinahanglan mo padayon siya. So ang tinuod nga tao nga milahutay, katong tao nga bisan sa kalisod, bisan sa kaguol, kasamok, bisan unsang sitwasyon, kanunay niyang gipataas ang Dios. Dili na to makit-an sa Biblia nga kalipay sa Dios nga ang tao murag sama sa sweets bitaw. Dili maayo ang usa ka tawo nga sama sa sweets sa suga nga usahay madasig, usahay kanang mapaong, musiga, mapaong, musiga, mapaong. Kinahanglan na kaon kanunay. Naamay mga panahon nga mo low voltage, muhinay ang iyang siga, pero at least padayon nga nagsiga. So asa ta dapat mulahutay. Mga igsuon, una, sa mga buluhaton. Kung asa ka gibutang, ug asa ka kana bitawng gisaligan sa Ginoo, dapat mo padayon ka. Unya, kung sa imuhang pag-alagad nga imong nakit-an nga oy, wala ka kapadayon, dili karon ang panahon
nga imong ipadayon ang pag-undang. Kundili, panahon karon nga pupadayon ka. Samtang doon na pa'y panahon, samtang doon na pa'y gininawa, samtang doon na pa'y kusog, samtang doon na pa'y gihatag ang Dios nga adlaw sa atong kinabuhi, kinahanglan mo padayon, mulahutay sa mga buluhaton diin kita gibutang sa Ginoo. Sa akong kinabuhi mga kaigsunan, sa daghanang mga pagsulay, nya ako ang giutingkay kung pagsulay ba ni or disiplina, pagsulay ba ni o resulta sa mga wala makit-i nga mga kanabitang mga kasaypanan. Muna akong giutingkay sa akong kaugalingon. Unya sa akong pagpakisusi, wala ko'y hunong sa pagpangayo sa Ginoo, giya. Ug labaw sa tanan, sa pagpangayog pasaylo. Sa mga panahon nga diin dunay mga kaluyahon, dunay mga adlaw nga mura bitaw og kanang na kana bitaw napundo ang buluhaton, napundo ang ministry. Pero gipakita sa Ginoo nga duna di ay mga sitwasyon nga mura bitaw miingon tang wala ta kapadayon, apan diha sa panahon nga makaingon tang wala ta kapadayon, diha di ay ta giandam ni Lord. Usa sa mga ilhanan nga giandam ta sa Ginoo bisan kon ang buluhaton mura bitaw ni hunong. Usa sa mga ilhanan nga giandam o gisangkapan na usab ta sa Ginoo kanang nadasig ta. Wala ta mo undang sa pagpaminaw niya. Wala ta mo hunong bisan sa pag-abli sa Biblia. Mao ni usas akong ikadasig ninyong tanan. Ayaw hununga ang pagbasag Biblia. Mao nay giingon, mao nay usa sa mga unod sa pulo nga apan ang magpadayon hangtod sa katapusan mauray maluwas. Ang pulong pagpadayon ug ang pulong paglahutay makit-an na siya sa dihang wa kay hunong nga mibasag Biblia. Bisan sa mga pagsulay, kalisod, sa mga kagulanan, mga kasakitan nga imuhang nasinatian, ayaw ug undang sa pagbasa. Ipadayon ang pagbasa. Ipadayon usab ang imuhang nakatunan sa imuhang gibasa. Bisan sa kalisod, buhatag gyapon kay ang ganti mag-agad nas atong nahuman. Atong hinumduman mga kaigsuonan nga ang atong Ginoo makapila misugilon mahitungod sa iyang ganti, mahitungod sa iyang giandam nga mga ganti, mahitungod sa giandam niyang mga saad. Ang makadawat sa ganti ug mga saad nga iyang gihisgutan sa mga libro diya sa Biblia katul lamang mga tao nga dunay gihimo, dunay gibuhat. Muna nga ang pulong paglahutay, ang pulong pagpadayon, gisulod na siya sa pulong nga doon na kay gibuhat. Kay sa panahon nga nagpadayon ka sa pagbuhat, nagpadayon ang Dios sa pag-andam sa iyang saad. Nagpadayon ang Dios sa pag-andam sa mga ganti alang sa mga tao nga dunay gihimo. Mao na nga ayaw gyud tuguti nga kana bitawng ang pagbuhat maluya. Dili na tutugutan mga kaigsunan nga mag-una ang kaluyahon sa pagbuhat.
Usahay mga kaigsunan ako ning nakitaan, moingon ko ba nga, usahay mo, ma-feel na ko nga physically, weak na gyud ang akong lawas. Imagine na, kanang, mulakaw lang ko og pila kalakang gikan dinhi o niya moadto ko sa among uma, pila ra guna kalakang diha, malipong na ko. O niya daghan mga imbentasyon nga ako'y pawalihon, ako'y pasiron sa pulong sa Ginoo, magpabisita kay magpaampo, magpabisita kay magpa-Bible study. Akong gitugan nga sa pagkakaroon dili kaya sa akong lawas. Pero bisan kung dili kaya sa akong lawas, doon na pa'y kaya nga ako ang dapat buhaton. Mao ang pagpamalandong, pagbasa, o paghimog mga kanta. Samtang akong lawas, dili pa kaya sa pagbuhat sa ubang buluhaton. So dunay inana nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Dunay mga panahon nga dili kaya ang ubang mga buluhaton. Pero timan dili tanang buluhaton nga dili na nimong kaya. Labi na sa pagbasa ug labi na gyud sa pagpamati. Samtang makadungog pa ta, samtang makakita pa ta, samtang makasabot pa ta, ug samtang doon na patay gininawa. Dili na tutugutan nga musud ang kaloyahon sa tanang bahin sa atong ginabuhi. Ipadayon ang pagpaduol kanunay sa pulong sa Dios. Gamita ang unsa may naani mo karon. Ang cellphone, kabalo ba mo, ang cellphone daghan kaayo na siyang pwede nga kagamitan. Sa akong cellphone mga kaigsunan, dako kay siya gamit. Labi na gyud sa ako ang kanang pagtuon sa pagbasa, sa pagpakigsulti diha sa mensahe sa Dios. Grabe ka dako gamit ang cellphone. Bisan kon ang akong lawas dili kaya mo adto og laing lugar, pero ang akong tingog, ang mga mensahe nga nasa kong nauna o sa kong kasing-kasing, mahatod ni siya sa nagalaing mga lugar o sa nagalalain nga mga dapit gamit ang cellphone. Muna nga ako ang dasig nga kung naay mga panahon nga yes, ang imuhang lawas murag ni surrender, pero dapat ang imong kasing-kasing una walay pagsibog. Si Apostol Pablo doon na siya pagdasig diha sa Galacia Kapitulo 6. Ingon siya dinhi sa Galacia Kapitulo 6, versikulo 9. Ingon dinhi, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magmadasigon kita moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bungan ini. Dili na tutugutan nga kana bitang muhari ang kakapoy, muhari ang kaluya, muhari ang kana bitang pagduha-duha. Ayaw gyud na tuguti. Kinahanglan magpabilin nga doon na kay kadasig. Kadasig aron mahitabok ang pulong pagpadayon. Kay ang requirement sa gisgutan ni Jesus nga kaluwasan, kanang pulong magpadayon. Nagpadayon ka sa imong pagtuo. Ang pulong nagpadayon ka sa imong pagtuo, doon na lagi kay gibuhat. Kay ang tao nga nagtuo nga way gibuhat, nangilad sa iyang kaugalingon.
walay tao nga iyang giilad gawas lang sa iyang kaugalingon. Mao na nga ang pulong pagpadayon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, sa ako nang gisulti, dili gyud na siya mo bulag sa pulong pagbuhat. Ayaw tuguti nga muhunong ka tungod kay walay nagdaig nimo, walay nagpasalamat nimo. Ayaw tuguti nga muhunong ka tungod kay wala dayo kay nakit-an nga resulta sa imong gihimo. Kay usas mga akong nakit-an nga mga hinungdan o rason nganong doon na mga tao nga wala mo padayon tungod kay wala nila makit-idayon ang resulta. Ang uban naluya tungod kay walay nagpasalamat. Walay tao nga murag ni appreciate bitaw. Mga igsuon, inani ni siya. Kinahanglan mag-alagad ta sa Dios sa walay pag-agad ni bisan kinsa o sa walay pag-agad ni bisan unsa. Mualagad ta sa Dios tungod kay duna sa giandam nga kaluwasan. Ang uban mo ingon nga 100% luwas na. Mo ingon pa ang uban nga saon nimo pagkasigurong luwas nga napa man kasiyuta. Ang tinuod mo ni ikaw og ako giluwas na ta gikan sa sala. Og ang kaluwasan nga atong naangkon gikan sa sala ato ning puy-an pinaagi sa pagkinabuhi sa tanang mga mensahe nga nasbala ang kasulatan. Kay kung maingon ta nga naluwas ta gikan sa sala og wala nato ikinabuhi ang unsa may mga mensahe sa Dios sa Biblia, ang tinuod nga resulta na wa gyud ta maluwas. Kay kung wala nato ikinabuhi ang mga pagtulon-an sa Biblia, di nato makit-an ang kausaban. Dili nato makit-an ang kabaguhan. Kanunay ragyapo natong gisulob ang daan nga kinaiya, daan nga mga pinulungan, daan nga mga batasan. Mga igsuon, padayon sa walay pagundang. Padayon samtang doon na pa kay panahon. Doon na pa kay kusog. Ayaw batasana ang pulong nga gigamit sa uban nga unya na lang. Musunod lang ko. Kay dili na maoy gipangita sa Ginoo. Ang gipangita sa Ginoo mga kaigsunan, katong mga tao nga kanunay mo response ug moingon, unsay akong mabuhat nimo Lord? Unsay akong mabuhat nimo Amahan? Kanunay ba kang nagpakisayod? Ang pulong nga unsay akong mabuhat, nagpakita nga andam ka kanunay sa pagkat-on. Nagpakita nga andam ka sa pagsunod. Andam ka sa pagtuman. Hinumduman na to ang ganti, ang kaluwasan, kinabuhing dayon, giandam na sa Dios. Ug ang mga makadawat ni ana katong mga tao nga mipadayon. So unsa may angay natong buhaton nga nagpamatuod nga kita ni padayon? Ayaw hunong sa pagbasa ug pagkinabuhi sa mga gisulat sa Biblia. Ayaw gyud hunong. Sa tanan nga gisulat diha sa Biblia nga dunay mga saad, sa tanan nga gisulat diha sa Biblia nga dunay mga ganti, ayaw gayud paghunong. Kay sa panahon
nga mupadayon ka sa tanang sitwasyon, ang giingon sa Dios pinaagi diha sa mga sulat sa Biblia, muabot gyud ang panahon nga muani ra gyud ka. Muani gyud ka. Makadawat gyud ka. Anya si Apostol Pablo doon na siya giwali nga ang tanan natong mga hago, tanang mga sakripisyo, dili og dili niya usikan. Dili og dili niya kawangon. Diha sa Unang Korinto. Unang Korinto mga kaigsunan, doon ay mensahe si Apostol Pablo sa Kapitulo 15. Nya 58, busa mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkuki kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Kanang pulong pagkugi, doon na gyud nay aksyon. Aksyon yun ng kugi. Kanang doon na kay gibuhat. Padayon ta sa pagbuhat, padayon ta sa kana bitawng pagtuman sa unsay mga sugo ug pagtulunan. So ang atong buhaton mao ni, ayaw kalimti ang mga sugo sa Dios. Ayaw kalimti ang mga pagtulunan sa Dios. Ayaw kalimti nga ang tanang sugo ug ang tanang pagtulunan grabe na kaimportante. Naagani siya'y sugo, doon na siya'y ganti. Naagani sugo ang Dios, doon na yun na sa ibalos, doon na siya'y ganti. Ug samtang naghulata sa ganti, kinahanglan nga sa atong pagtuman sa iyang sugo, kinahanglan uyon kanunay sa iyang pagtulunan. Uyon kanunay sa iyang mga mensahe. Unya unsa may atong buhaton aron makadawat ug makaabot ta sa iyang ganti nga iyang giandam. Tun-an nato ang iyang pagtulunan. Tun-an nato ang iyang mga pamaagi. Ug asa man nato ni siya tun-an ang mga pamaagi. Yes, una sa tanan, adto nato na matun-an ug makatunan si simbahan. O diris mga tigumanan nga adunay paghisgot sa mga minsay sa Dios. Mao na nga ikaw ug ako kinahanglan muapil gyud ta sa panagtigom. Muapil gyud ta sa pagsimba. Kay diha sa pagtigom ug sa pagsimba nato sa Dios, diha nato makatunan ang mga pagtulunan nga mao'y modala kanato ngadto sa kasiguruhan sa iyang mga saad. Mao nang ingon si Apostol Pablo nga ayaw gayud og kanang padaog. Ingon siya nga ayaw og sugot nga matarog ka. Ayaw og sugot nga mapukan ka. Kinahanglan magpabilin kang mubarog. Kinahanglan magpabilin kang lig-on. Kinahanglan dili ka mauyog. Dili ka magduha-duha. Kaya kana bitang mauyog mga kaigsuonan, kabantay mo kanang pasok bitaw nga mauyog, kanang usa ka kahoy nga mauyog. Bisag dili pasok kahoy. Kanang kahoy nga mauyog na siya labi nag usa ka kahoy kita magyumo siguro kahoy no, kitang tanan kita magitag kahoy. Kanang usa ka kahoy nga bisan og buhi pa kayong kahoy. Unya kung imo na siyang kung mauyog na siya sa pikas, mauyog na po na sa spikas, mauyog na po na sa spikas, mauyog na sa spikas. Makita na to nga ang gamot na nga luag na siya. Luag na ang iya mga gamot. Kung mauyog na gani ang usa ka kahoy, ang iya mga gamot luag na. Mga igsuon inani ni.
sa akong nakita, ang usa ka kahoy dunay duha ka klaseng pagtubo. Kung mintubo siya sa ibabaw, mitubo po siya sa ilawom. Butang nga dili na to makita. Ang kahoy nga ning tubo diha sa iyang kalig-on tungod na sa iyang pagtubo sa iyang mga gamot. Kung ang iyang gamot lawom, lapad ang gidaganan, dili ug dili na nimo mauyog. Pero kung ang iyang mga gamot na naluag na kana bitang nangaluag na or mabaw ra kayo, mubo ra kayo ang nadaganan siya mga gamot, bisag imo ra ng sandigan, malagmit nga mapukan. Kung sa ato ang pag-alagad sa Dios, mabaw kayo ang atong pagbasag Biblia. Mabaw kayo ang atong pagsabot sa Biblia. Mabaw kayo ug pipila lamang kabuok ang mga nakatunan nato nga mga pagtulunan. Dili lawom ang atong relasyon sa Dios. Ug ang atong pagtubo, pag-uswag, bisag sandigan lang sa mga pagsulay, dali day mapukan. Mahinungdan ang pulong magpadayon, dili na sa pulong dasig kay ka sa simbahan, dili na nimo makit-an sa mga tao nga naa kanunay maghisgot sa pulong relihiyon o simbahan. Ang tao nga tinuod nga nagpadayon nga maoy makadawat sa pulong kaluwasan nga gihisgutan ni Jesus Christ, katong pangataong tinuod nga nagpadayon sa pagbasa ug padayon nga nagkat-on sa mga pagtulunan sa Biblia ug nagkinabuhi niini. Kay ang mga tao nga padayon nga nagbasa, nagtuon ug nagkinabuhi sa mga pagtulunan sa Ginoo nga iyang gibilin diha sa Biblia, mga tao adi mauyog. Bisan kung naay mga pagsulay, sila mo barog. Bisan kung dunay mga kabug-aton, sila mo lahutay. Ang usa ka kahoy mga kaigsunan nga lawom ug lapad, sangkad ug daghang gamot, dili ug dili gyud na mauyog. Ug imong makit-an nga kanunay siyang nagtubo. Kanunay siyang makatabang. Makatabang siya sa panahon nga ting-init. Makatabang siya sa panahon nga naihangin. Tungod kay lawom ug sangkad ug daghan ang iyang gamot. Mausab kitang mga Kristiyanon, kung seryoso ra gyud ka nga nagtuon sa Biblia, ug seryoso ka nga duna kay time nga nagampo o nakigsulti sa Ginoo, bisan adlaw-adlaw kang sulayon, adlaw-adlaw kang uyogon, dili ka maunsa. Nganuman, kay nakaangla ang imong kinabuhi sa gahom sa Dios. Hinumdumi ang pulong nga naa sa Biblia, gahom. Ang pulong nga naa sa Biblia, gamhanan. Kung ang imuhang kinabuhi puno sa mga mensahe sa Dios, ang imong una na puno sa mga mensahe sa Dios, dunay manalipod nimo sa panahon nga dunay mga kalisod. Dunay manalipod nimo, mutipig nimo sa panahon nga dunay mga katalagman, sa panahon nga adunay mga kagulanan, sa panahon nga adunay mga kalisdanan, kasakitan. Dili maapektuhan bisan gani ang imong kasing-kasing. Kanunay kang makadaig sa Dios, kanunay kang makapasalamat sa Dios. So ang pulong paglahutay apan ang magpadayon hangtod sa katapusan, ang milahutay hangtod sa katapusan. Katong mga tao
nga ang pulong sa Dios wala ibulag. Katong mga tao nga ang pulong sa Dios wala undangi sa pagbasa, wala undangi sa pagtuon, wala undangi sa pagkinabuhi. Kay lawom kayo ang ilang relasyon sa Ginoo. Ug usas na katabang gyud sa akong kinabuhi, mga kaigsunan, ang atong programa. Kabalo ba mo sa akong pagwali? Wala ninyo nikiti. Sa akong pagwali diri sa programa, ako ang unang naligon. Ako ang unang gilig-on sa Ginoo. Kay sa wa pa ko muwali, nadunggan na nako ang mensahe sa Ginoo. Sa wala pa ko musulti ninyo, nagbasa na ko Biblia. Nakigsulti na ko sa Ginoo. Damor kong muwali, kana tungod kay damor ko nga nakigsulti sa Ginoo. Unang dako kayo og katabang sa akong kinabuhi ang atong programa. Ang akong pagwali, ang akong pagtudlo. Sultihan ko kamo, nganong dili ko maluya sa pagtudlo, kay wala ko maluya sa pagdangop sa Ginoo. Mas nalig-on ko sa atong programa, inani ni siya, kay ako ang unang nakadungog. Kay ako ang unang nagbasa. Ako ang unang nagtuon. Munang pipila ka higayon ang akong gisulti, gitudlo sa tanan. Gusto kang malig-on? Kinahanglan doon na kay atimanon. Kinahanglan doon na kay walihan. Kay sa panahon nga doon na kay walihan, labi na ang imong giwalihan, kana bitawng sensitive sa unsay gisulat sa balaang kasulatan, manlimbasog man ka nagtuon, manglimbasog ka anang pakigsulti sa Ginoo. Sa panahon nga manglimbasog ka sa pagtuon, manglibasod ka sa pakigsulti sa Ginoo, nagpalawom ka sa imong relasyon niya. Nagpalawom ka gamot. Buta nga wala kayo makit-i sa tao. Kanang mag-post ka sa imuhang account o mga verse, bless kayo kana. Dili lang katong mga tao nga nakakita. Dili lang katong mga tao nga nagbasa. Dili lang katong mga tao nga nakakita sa imong mga post. Ang unang na-bless o ang unang nalig-on ikaw. Pero kung nag-post ka sa unsay imuhang gipang post diha, nag-post ka dihag mga humba, nag-post ka dihag mga unsay imuhang mga gipang post diha, awagi mga mensahe sa Ginoo. Kinsa may mulig-on nimo? Katong mga humba? Kinsa may mudasig nimo? Katong gipang post nimo? Una sa tanan, dili na mga pulong sa Ginoo. Muna akong pagdasig para mas mulawom, mulapad, mudaghan ang imong gamot sa imong pagkakristohanon at ubangan sa Dios. Ayaw ibulag ang mensahe sa Ginoo. Ilabi na diri sa cellphone. Daghang mga pamaagi aron ma-post nimo, mabasahan nimo, matipigan nimo ang pulong sa Dios. Pwede ka mag-compose og mga message, magama og mga wali, magamag mga kanta. Pwede kang magama og mga panultihon. O niya, kuha gikan sa mga mensaheng diha sa Biblia. Inani siya ang gihatag nga tips sa akong kinabuhi. Kung kanunay kong mag-post og mensahe,
kanunay kong magwali. Kabalo ba mo? Ang unang nablas, balikon ako, dili ka mo. Ako. Ang unang laligon, dili ka mo. Ako. Kaya ang tinuod mo ni, dili ko muwali kung wala ko makigsulti ni Lord. Dili ko muwali, di ko kawali. Ug wala ko'y iwali kung wala ko makigsulti ng Biblia. Munang kanang pulong, apan ang mulahutay, apan ang mupadayon hangtod sa katapusan, mauray maluwas. Makita na nato sa diha nga dili nato ibulag ang Biblia. So ayaw ibulag ang Biblia. Pagkaton, pagtuon, pagbasa, samtang doon na pa'y panahon. Kung naakas pagpanarbaho, basa ang Biblia. Hatagig ka gayon. Dili kay musakay kas kalibutan nga doon ay mga magtutuo nga mura na pod og unsa man ni nang kantin na ni. Murag ang cellphone mura nagkantin. Dili naman ni pulong sa Ginoo, murag mga sudan naman eh. Unsa man ni ako ang account mura manigmol. Unsa man ni ako ang account mura man ni og kanang mga igsoon. Wala kay makuha ana. Walay butang nga makaayo nato. Gawas lamang sa Biblia. Walay butang nga makapasangkap nato. Gawas lamang sa Biblia. Nangandoy ka nga pauswagon? Nangandoy ka nga ligunon? Nangandoy ba ka nga madasigon ka sa tanang panahon? Ang pulong paglahutay mahitabo na kung naa ka ana. Nga bisan kung dunay mga kalisdanan na akay kalinaw, na akay kalipay, na akay kadasig, na akay kaisog, mahitabo lang na kung kanunay nimong gikuyog ang Biblia. Kanunay nimong gitun-an ang mensahe sa Ginoo. Hinumdumi, ang kaluwasan nga gitanyag o gisaad ni Jesus, makabot na pinaagi sa pulong lamang. Walay laing makatabang nato aron mahimo tang masinangkapan, mahimo tang mainandamon sa tanang panahon, Biblia ra. O na ina mong kaugalingon, Biblia ra. Walay laing makapaligon nato, Biblia. Bisag asa. Kita kog mga prisuhan, mga tao nga mga tao nga naas prisuhan, walay nakapalig-on nila, walay nakapausab nila, gawas lamang sa Biblia. Gawali ko sa unang prisuhan. Muingon gyud ang mga tao, nahuwas-huwasan ang akong kasakit. Murag naarang-arang ang akong dughan nga nakadungog sa mensahe sa Ginoo, dayon ni hilak sila. So ako mismo kumbinsido sa akong nasaksihan, sa dihang nagwali ko sa mga tao nga naas prisuhan, ang Biblia makaligon. Ang Biblia makaayo. Ang Biblia makadasig. Ang Biblia maulray bugtong hinigiban o butang sa kalibutan nga atong nakitaan nga makapalahutay nato aron ang kaluwasan nga gisaad o gisgutan ni Jesus atong maangkon. Muna ako nga pagdasin, sayon ra kaayo nga buhaton og himuon inani ni. Kung usa ka sa mga nagtuon sa Biblia, itudlo na dayon sa imuhang mga kaila. Itudlo dayon na diha sa imuhang pamilya. Kay damor kang magtudlo, inani siya, advance gyud. Di gyud na mahitabong di ka magtuon. Damor kang magtudlo, damor ka nang nagtuon.
Og damor gani kang nagtuon, damor kang nakigsulti sa Dios, damor kang nagbasak Biblia, damor kang nagpalalom sa imong gamot. Munang ang pulong magpadayon mong lahutay sa Mateo 24:13. Makit-an na siya dili sa pulong nagsimbara ka, kundili sa seryoso nga nagtuon ka sa Biblia. Pero mangumusta ko, ug mangumusta pod ka. Kumusta naman ang ako ang pagtuon sa Biblia? Kumusta naman ang ako ang pagbasa niini? Daghan kayo mga idea o mga pamaagi aron madasig yuta sa pagbasa sa Biblia. Like example, dasiga imong kaugalingon nga mag-memorize kung kag bersikulo. Ayaw memorize ang bersikulo para ikopetensya nimo sa uban. Kayo ang ending ana wag gyapon ay kapuslanan. Bisan gani sa akong simbahan wala ko magpadaghanay bersikulo. Wala ko pag-games o padaghanay bersikulo. Ang akong gi nakit-an maura gyud nga ang mga bata doon na sila makatunan, doon na ma-memorize nga mga bersikulo, dili kupitin sa uban. Giyahan tabangan dasigon nga magpabilin silang magtuon. Pero mao ni, ingon ang uban, wala pud sila'y kadasig sa pag-memorize kung dili nato sila tagaan og premyo. Pero ang problema mao ni, dunay giapas sa pag-memorize, pero dili ang pag-memorize mo giapas o sentro, kundi dili ang premyo. Siguro mo ingon ang uban nga sayop ang mga kanang competition about padaghanay. Kung ako'y musulti ana about competition, dili nako makit-an ang kahilti sa tanang mga bata. Kay dili tanang mga bata pareho og kalidad og panghuna-huna. Dili tanang mga bata pareho og kalidad og utok. Na mga bata nga mao pagani nimo pagsulti nalimot na. Pero doon ay mga bata nga pagani mo sultihi nangutana na. Importante ra gyud sa tanan nga mga tao muhatag rag panahon sa pagbasa. Basa ra gyud, basa. Sige ra gyud basa kay damor kang nagbasa, damor ka nga gilig-on sa Ginoo. Damor ka nga nagpalawom sa imong relasyon sa Ginoo. Ako mo ingon ko nga bulahan ka itong tao nga kapila na magbalik-balik og basa ang Biblia. Kay maunay akong nakita sa akong kinabuhi. O kung unsay nakita nako sa akong kinabuhi, sigurado ko nga abo punay akong makita sa mga tao nga magbasag yung Biblia. Kita ko og kanang prisuhan sa mga buang naa sa Hopsdom Lapu-Lapu. Dili no ko ka hinumdum kung asa to dapit mag-agi basta kay ni agi mig Hopsdom Lapu-Lapu. Nya na ato'y prisuhan sa mga buang. Unya gidala man ko ato kuan kanang kaila nga ang iyahang igsuon ba to or igsuon sa iyahang bana o asawa, masay igsuon na buang niya na disorder na sila'y mga gitik nga mga tambal nya kana ra bang mga buang nga kanang tao nga disorder tirahan nagtambal mura nag mga robot dili na gyud mulingi sige rag lakaw pero ang ilang lakaw dili mo paspas dili pud mo hinay steady lang unya inig abot sa pader kanang abot sa bongbong bitaw
pader. Mura nagrobot nga mukalit ra po nagliko. Naay buang dito nga ako nakitaan nga inig banda sa pader. Dili po na siya mo likog to. Puro ra gyud wala ang iyang liko. Abot sa pikas pader, liko na po siya pero wala ra gyapon. Nya ako nakitaan nga usa sa mga nahimo gayod nga nakatabang sa mga tao dito nga ni disorder atong prisuhan sa mga buang or hospital man siguro to basta kay dako to nga area unya naaga ni mga purok-purok dihas lapu-lapu. Naa sila'y lugar nga kanang ilang disiplinahon ang tanan. Pabasahon yun nila og Biblia. Puro ra gyud na basa unya ilag yung tudluan. Giyahan kuyugan sa pagbasa. Og 100% walay laing nakatabang. Yes, na sila gitik ng mga tambal. Pero ingon tong akong gikuyugan, abi nimo pastor, nganong kanang dasig kay kong magpa-Bible study tungod kay akong nabati ug nakita nga daghang naayo nga mga taong na disorder sa diha nga nagbasa sila og Biblia. Ngano man ako nakit-an ang tubag mao ni ang pulong nga nas Biblia dili ordinaryo. Gahom siya. Ang pulong sa Dios hait pa sa espada nga duhay sulab. Mudulot siya sa kinauyukan og dinugtungan sa kalag ug sa espiritu. Bisan sa nahuna sa tao. But ipasabot ang tao nga naas gubot nga panghuna-una, gubot og kalag ang makaayo ang pulong ras Ginoo. Ibin kita walay lain nga makahatag natog kaayuhan ang Biblia ra gyud. Munang ang pulong apan ang magpadayon, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan. Maluwas. Dili na siya imahinasyon. Dili na siya makit-an sa moingon ta nga Kristohanon, magtutuo ko, Kristohanon ta, no? Gusto kang mahitabo na simong kinabuhi? Sugdi ang pagbasag Biblia. Seryosoha ang pagbasa. Kay daghan nga akong nakita nga gipakita sa Ginoo sa akong pagtuon niini mao mensahe. Nga daghang mga tao nga nag-angkon or nagtuo, kutob na lang sa pagtuo nga sila nilahutay kay nasa simbahan, nilahutay kay nasa buluhaton, pero wala na di ay basa-basag Biblia. Og ayaw sugot nga ikaw na mas taas ang cellphone. Okay ra naa ka sa cellphone pero nagbasa ka sa pulong. Ang inyong mga cellphone ayaw himo ang content. Gawas kung nagnegosyo ka. Ang inyong mga account ayaw himo ang murag parlor. Gawas kung nagnegosyo kag parlor. Ang inyong mga account ayaw himo ang murag salon. Gawas kung naa kay produkto nga naningabuhi ka diha. Ayaw himo ang murag parlor ang inyong account. Kay dili na maoy mulig-on ninyo. Himua hinuon nga ang inyong cellphone mura na siyag Bible school. Kaysa matag post ninyog pulong diha sa inyong cellphone. Sa matag post ninyog mga mensahe sa inyong cellphone, ang makabasaan na dili kay sila mo'y unang nalig-on kun dili ikaw nga nag-post. Ikaw nga nag-post. Ano ako mga pagdasi? Ako seryoso ko kayo ani. Kay kabalo ko, daggang kay Kristohanon nga wala taro nga paggamit ang cellphone.
ug dili mao ang paggamit sa cellphone. Nya sige, hangyo sa Ginoo og panalangin nga ang mga buhat puro na lang nakaangin. Himo ang Bible School ang inyong account. Mahitabo lagi nang naakas tinuod nga paglahutay. Kay mo man ay tinuod nga dagway utsura o kahimtang sa mga tao nga tinuod nga naas paglahutay, naas pagpadayon, o niya ug maunay giingon ni Jesus, mauray maluwas. Mailhan nimo ang tao nga giandaman sa Ginoo kaluwasan. Kay concern na siya kanunay sa mga mensahe nga nas balaang kasulatan. Tinuod na. Ayaw pagtuo nga ang tanang mga tao nga nasimbahan or ang tanang tao nga dunay relihon luwas na or maluwas sila. Kay dunay klaro og tin-aw nga pasidaan ang atong Ginoo. Bisan gani ang mga Kristohanon matunga pa. Unya ingon si Jesus, wala na niya gisulat o wala na niya gisulti kay dili mahitabo. Ingon si Jesus, ang tanan nga gisulti matuman. Subot ipasabot, ang tanang magtotoo, ang tanang Kristohanon tungaon pa. Diha gipakita sa Mateo 25, ayaw kalimot anang napulo kadalaga. Mga tao na silang pinasaylo. Mga tao na sila nga dunay mga mensahe. Mga tao na sila nga dunay na Espiritu Santo. Pero nangatulog sila. Sa ibuti pasabot. Wala na magbasa. Wala na mamalandong. Wala na ipakigsulti sa Ginoo. Munang mga igsoon. Gidasig ko sa pagdasig ninyo. Basa kayo mong Biblia. Ayaw pagbasa tungod kay dunay nagbasa. Himo ang lifestyle ang pagbasa. Mga igsoon, wala na laing panahon nga dapat nimong buhaton ang pagtuon o pagpaduol kanunay sa Ginoo. Karon nga naapatas ibabaw sa yuta. Monay siya ako ang praktikal, prangka nga pagkasulti para malig-on ka ug dili ka matarog. Madasig ka, malig-on ka, dili ka mauyog. Iduol kanunay ang imong kaugalingon sa Biblia. Ipaduol kanunay ang imong kinabuhi sa mga mensahe sa Dios. Unya mo ni buhata. Para maduol ka kanunay sa Biblia. Pangita og kanang mga tao nga makatudlo ka, makawali ka, makashare ka. Nya buhata na samtang buhi pa. Ang pulong magpadayon hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Mao ni ang pulong nga doon na kay gibuhat, doon na kay gihimo. Usa na ni ana ang pagtudlo. Aron kay sa ako nang gikaingon nganong ako ning balik-balik. Aron mo tuo lagi ka. Gusto kang maligon? Himo ang Bible School ang imong cellphone. Kung makapos ka, likay na nga murag kantin ang imong account. Likay murag salon ang imong account. Likay nga murag ka ng murag mula ng imong account. Okay lang kung naanday ang imong panginabuhi. Pero kung panghinambog na lang ang imong gipangpos, bisag mo gamit pa ta, thank you Lord.
Mga igsuon, Kristohanon ta. Dili ta taga kalibutan. Dapat magmaigmat tag mabinantayon kay wala ta kahibalo unsay naas unahan. Sa akong paghatawig gayon og panahon, mubo nga mga mensahe, ako nagtuo nga naamoy ng katunan. Ug usas ako ang giampingan o gisintro sa ato ang paghisgot sa mga pulong nga giwali ni Jesus diha sa Mateo 24:13, ang paggamit sa unsay naa nato karon. Ang pinakakusog karon social media, cellphone. Dili sala ang cellphone. Himua siyang Bible school. Basa pangita kag mga nagpost diha. Ako ang technique mga kaigsunan. Mutanaw kog mga wali. Tanaw kog mga wali. Iniktanaw na kog mga wali, mga post. Kabalo ba mo unsay makit-an day na ako sa akong kaugalingon? Naadan ko'y makatunan. Sa usara ka post o usara ka wali. Daghang kay ko makatunan. Ko tinuod gyud. Insakto gyud. Anang salamat kay sa Ginoo nga sa inyong nadunggan, inyong ning buhaton. Hunungan na ng paggamit sa cellphone nga dili malig-on ang imuhang relasyon sa Ginoo. Kay wag yung kay blessing anak ama mahitabo sa imong ginabuhi. Alas 8:51 oras na sa akong paniapon. Ganina nag-snacks man ko. Nagtimo man ko ganina. Oras na gyud sa ako ang paniapon. Manamilit sa ako. O niya ugma padayon kong mugama og mga sunata kay akong ipulban gyud ang tanan akong mga kumpos. Like kanang dito sa cross ako nang ipulban o katong awit makalangit nga kanang Hesus pagka maayo mo daghan pa gyud kaayo katong Kristohanong batan-on ginikanan o nagmauswagon muuswag ana naman to muuswag nagmauswagon. Daghan ngay pa to nga angay pag yun akong gaman og mga sunata. Salamat gyud ko sa Ginoo nga iya kong gitaga kusog. Gani makalive na ko nga wala koy eyeglasses. Nya makalakaw na ko nga wala koy eyeglasses. Ato mi aging Domingo to God be the glory mga kaigsunan. Nakalahutay ko gitara nga uban ang pagsayaw. Salamat kay sa Ginoo. Unya magama niya kog usa ka mura og MP3 bitaw nga usa ka album puro ra gyud na kanta. Ako na yan ang gamon para inyong ma-download sa inyong cellphone para inyo ra nang patukaron bisan kung manglaba mo bisan kung magtrabaho mo diha inyo ra nang mapatukar ang atong mga kanta. Ya adlaw-adlaw taga-gabi mangyud ko mag-live kay mao gyud nay ako ang kanabitang gugma sa Ginoo. Akong kadasig, akong kalig-on sa pag-alagad samtang naghulat ko sa iyang mga saan. Mag-ambot Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulong. Nga diin among nasabtan kung unsaon ug unsay angay namong buhaton aron mahitabo ang mga pulong nga imong gihisgutan, nga imong gibilin sa balang kasulatan nga ang magpadayon mauray maluwas. Ang mulahutay mauray maluwas. And thank you, Amahan, nga imo kaming gidasi gitultulan, gigiyahan sa angay namong buhaton, sa angay namong paggamit sa cellphone, o sa tanan nga naanak-anak mo. Bless kinumantag sa bisan pa sa akong pagpangatulog, pagpamahulay, ikaw Dios mag-uban ka namo. Mabati namo kanunay imong presensya kay nanginahanglan kami sa tinuod nga kalinaw kalipay gikan kanimo lamang. Uban ni ang tanan ako makaigsunan, proteksyon ni ang ilang Pinoy-anan, ang ilang mga pamilya. Salamat nga ikaw Dios mag-atiman ka namo. Jesus name.
Amen og amen. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og good night sa matagusa. Balik ta ugma base maka-live ko ugma sa buntag o kaha ugma sa gabi. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalay magapagday mag-aawit kanimo amahan ihalad na ang tanan ituya na ang tanan diha kanimo Isus among Ginoo Hallelujah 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 Ibayaw ka iisa ka sa among pagdahi kanimo lang Jesus ibayaw ka iisa ka sa among pagdahi kanimo lang ihalad na ang tanan itugyan na ang tanan diha kanimo Jesus among Ginoo Hallelujah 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 Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Ang damdaman mo, paminaw, paminaw, o balong kita. Kung pulong sa Diyos, imong sundon, ang kinabuhi mo mahimong mauswagon. Sa pagtuo, pagbuhat sa kamatuoran, ang panalangin sa Ginoo atong masinati. Kinabuhi mo umangat, kinabuhi mo mauswag. Basta ang pulong sa Diyos imong mabuhat, paglaong kusog imong maangkon. O kinabuhi ko, mugasi ko, sa pulong sa Diyos kita mo barog. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Diyos imong mabuhat.
puso imong maangkon. Kung kinabuhi ko, kasi ko, sa pulong sa Diyos kita mo baro. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Diyos imong mabuhat. Kung kinabuhi ko, kasi ko, sa pulong sa Diyos kita mo baro. Kinabuhi mo umangat, kung pulong sa Diyos imong mabuhat. Unsay mga butang nga imong giampingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagkapuliki. Bisan unsa kakadato tanan imurang biyaan, yutag balay og salapi kini awayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo. Duha ka dapit giandam niya, langit ug impierno. Pabilion kaniya o ang binuhatan mo. Maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit maoy pilian, samtang adlawan pa makapili pa kita. Biblia basaha, mga wali paminawa. Tumana ang tanan, ay Biblia payak matuman. Tanang binuhatan mo, gantihan sa Ginoo. Unsay buhaton mo, aron malipay ang Ginoo. Unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo. Duha ka dapit kiandam niya, langit ug impierno. Pabilion kaniya og ang binuhatan mo. Maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit siguruhan. Lawan pa, magapili pa kita. Biblia basaha, mga wali paminawa. Tumana ang tanan, kay Biblia payak matuman. Tanang binuhatan mo, gantihan sa Ginoo. Unsay buhaton mo, aron malipay ang Ginoo. Unsay angay baton na aron maabling kalangitan. Ablihi ang Biblia aron masayod ka nga ang gabuhat mo. Duha ka dapit kiandam niya, langit ug impierno. Papilion kaniya og ang binuhatan mo. Maoy mo saksi kung asa ka, samtang buhi ka pa. Langit siguruhan.